So hi guys, kanang tambag ba inamiga charis bitaw no sa tanang mga parents nga ni agi og kalisod sama nako nga galisod ag gihapon hantod ron. Dili pa ulahi ang tanan, maningkamot rata kay maabot ra jud ang time tungod sa atong paningkamot magbunga ra gyud ang tanan. Sa una naagian ako nang kanang mahadlok gani kog mawad-an tungod kay na ako'y anak. Nya karon thankful kay ko sa Ginoo kay nakasurvive ko pinaagi sa pagtabang pod sa akong ginikanan nako, nag-guide sila nako. So nakabot nako kung unsa ang naa karon. Ayaw rag i-mind ang mga istorya sa mga tao kay syempre mo judge jud na sila nimo based sa ilang nakita, pero mas maayo gyud na nga maningkamot ka, maningkamot bahalag daghang mga pagsulay nga moabot sa imong kinabuhi. Sa man gibugas man hasta ko nga bil. So maora to mga palangga, amping ka. Litsi ka ba mahulog ng bata yawa. Makatilaw karon nako bam.